Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 27, giuluhan og pagsulay sa propeta ni kaduhang bahin. Ang atong teksto makita sa 1 Juan 4:1. Mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Hinunua, sulayan ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iyaba sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga nanagpanungha sa kalibutan. Kapaglaom, ang kabaguang punto sa pagsuta ni Bates sa gasa ni Ellen White miabot ni adtong Nobyembre 1846 dito sa Topsham, Maine, sa dihang aduna siya ay pananawon nga naglakip sa astronomical nga impormasyon o mahitungod sa mga butang sa kalangitan. Ingon kanhi nga usa ka marinero, inasa kayo si Bates ni ani nga topiko. Sa lahi iyang gisultian si J.N. Loboro sa iyang nasinati dito sa Topsham. Usa ni anak kagabi sa presensya ni Brother Bates nga kaniadto dili pa siya tumutuo sa pananawon. Adunay usa ka pananawon si Sister White nga sa diin nagsugod siya og sulti bahin sa mga bituon. Siya nagasulti sa nagasigang hulagway sa mga bakos nga rusas nga iyang nakita nga nagatabon ibabaw sa ubang planeta. Og siya midungag sa pag-ingon, akong nakita ang upat ka mga bulan. O, matod pa ni Brother Bates, siya nagatanaw sa planeta nga Jupiter. Si Mrs. White nagpadayon og hulagway sa daghan pang mga langit ng panghitabo o astronomical phenomena. Human si Mrs. White minggawas sa iyang pananawon, gipangutana siya ni Bates kung nakatuon ba siya ni adto og astronomiya, ang pag-estudyo sa mga langit ng butang sama sa mga bituon. Siya gisultian ni Mrs. White nga nag-ingon, wala ako'y nahinumduman sukad nga nagtan-aw bahin sa astronomiya. Si James White adunay samang opinion may tungod siyang bugos nga pagkawalay kahibalo bahin sa mao nga topiko. Si James White nagsulat bahin sa pananawon ni Ellen White dito sa Topsham sa sayo nga bahin sa 1847. Ingon siya, naibawan sa tanan nga wala gayud siya naibawan ni bisan unsa nga bahin sa astronomiya og dili makatubag bisan usa ka pangutana labot sa mga planeta sa wala pa siya niini nga pananawon. Ang ebidensya igo na alang sa madudahon nga Bates. Gikan ni adtong puntuha, siya ligon nga nagtuo nga siya adunay Dios nung gasa. Iyang gitapos ni adtong Abril 1847 nga ang Dios naghatag kang Ellen White og gasa aron sa paghupay o pagpaligon sa iyang nagkatibulaag, nangabungkag ug nangatapaksit nga mga katawhan sukad sa ilang kahigawad o disappointment ni adtong 1844. Og sa Enero 1848 giawhag ni Bates ang iyang magbabasa nga dili isalikway ang mga sinulat ni Ellen White tungod sa iyang masakiton og maluyahong lawas sa iyang pagkabata og sa iyang kakulangon sa kalibutanong kahibalo. Labaw sa tanan, ingon siya, ang paagi sa kanunay sa Dios mao ang paggamit sa mga huyang nga mga butang niining kalibutana sa pagpahibulong sa maalam ug gamhanan. Matod pa ni Bates, ang Ginoo naggamit kaniya sa pagpadasig sa dutay nga panon sa panahon gayud kadaghan sa unang mga pangulo ang nanagbiya niini. Kapaglaom, si Bates nag-ingon, ako kaniadto hinay sa pagtuo nga ang pananawon ni Sister White gikan sa Dios. Wala ako mosupak niini. Apan kay ang pulong sa Dios matuod gayud nga tin-aw nga ang mga espirituhanong mga pananawon ighatag ngadto sa iyang mga katawan sa ulahing mga adlaw. Ug busa sila gihatag. Ang atong buluhaton mao ang dili pagtamay, kun dili ang pagsuta. Hinaot unta nga tabangan kita sa Dios ni anang abuluhaton. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong Aman sa langit, salamat nga sa panahon sa kahigawad sa imong mga magtotoo sa unang panahon, hinungdan sa ilang pagkatibulaag ug pagkabungkag, ikaw nagpadala ug usa ka maghuhupay sa taliwala nila nga sila magpadayon sa ilang bulaton hangtod sa imong pag-abot sa ngalan ni Hesus. Amen.